Sa Lapu-Lapu City, send-off ceremony alang sa composite team ngay pagkatap alang sa barangay ug SK Elections 2023 ug sa adlaw sa mga minatay gipahigayon kaganina buntag. Gilangkuban ang composite team sa kapin 700 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police, AFP, Philippine Air Force, Philippine Navy, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, CDMS ug DRRMO. Gibindisyonan sila ni Reverend Father Simon Peter Okanome, ang kuna paroko sa Our Lady of Fatima Parish. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, ang spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gibahin nila ang mga personnel nga moalagad alang sa barangay ug SK Elections ug sa adlaw sa mga minatay. Sa pagkakaron, wa hinuoy na dawat nga report ang Lapu-Lapu City Police nga makonsiderar nga election-related incidents nga nahitabo sa Dakbayan. Wa usab sila nadawat ng mga reklamo sa pagpangharas sa mga kandidato o bakaha aligasyon sa pagpamalit og buto. Meaning we are 100% prepared para sa BSKA 2023. Starting ganiha ang pag-send off na to. Nato sila kanya-kanyang mga tasking ug asa sila ipamutang, either na sila sa eskwelahan or reserve force sila or sa checkpoint o other unit nga butangan nila.